Akong tita diri mga mig kanjing. Hala na lagi. Na daghang ilo diri, Oh daghang my jud na God. liban diri sa libon. So, ato ning kuan namang kanjing si kuan, si Katkat. Og si kuan, G Gigi. So, kuan ni tita. Mausad nako ni. Oh my God. Pero akong tita. Oh, na mo kandi kay ma. Sigma. Na akong tita. Ko eh. Daghan magmarsiko. No, labang kay mga marsiko. Oy, So ako ang kanding nabalitad. lambot man kami. So daghan na sad malibang diri sa libon no, namaho ang tae diri daghan kig ilo. Oh my God. Hello. So ang tita galambod man among kanjeng. Oy, ato si Gigi, di asa si Gigi. Asa di si Gigi? Asa si Gigi sa ibo. Nadara si Gigi to sa ubos. So, ko si Gigi to. Aris ako balik sa kalibangan. Nadara ay daghan kig ilo. So, paano to si Gigi, mga people? Daghan kig Marsiko. Wala ko si Gigi nasa kuan. Coconuts. Coconut! Dara akong kanding, kagamay kayo, kusog kayong biyal, kay na mojagan. So, akong kanding, ikaw kipi-kipi. Wait sa guys, ako sa ning kuwaon guys, di ba guys? So, So guys, akong kanding guys. Nabalit ad na guys. Nabuo na akong kanding guys. Ang ngalan niya guys, si Gigi, mani among kanding. Na among kanding itan-aw na mo like. Mani akong tita. No, aloy kaayo. Lagi Oh my God. So dugaya sad ani guys, oy. So guys, oy, dugi kay makuan guys. Na si Katkat. La, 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 la. Sam ni eh. Sama na. Ang kanding si Gigi ug si Katkat. Hindi mo kanding. Na, nanungin na. Ano kay Marcy ko diri guys. Dugi kay Mercy ko man imong iro na yabag na. No, anak kong iro na yabag na. Mani angan si Manny. Daghan kay kahumayan dre. Ay, mais di ay, maisa. Nabali na. Nabali na. So, Dili kay Mikalo. Hindi kay Mikalo. Init kaayo diri Init guys. kay diri guys. So, Ato guys, magbitbit lang sa mong kanding. Kanong tita guys, gaguyod na sa kanjeng. Na, duha ka buok. Kusa kini mo jagan ron. Na, kusa kini mo jagan, boy ilang ta. Eh, kusa kini mo dagan namang duha ka kanjing. So, yeah. Na, kanjeng na mo. Nami coconut tree diri sa kuan bukid. So akong tita na nami sa hagoy hagunoy. Na nagkikagunoy. Ang kanding diri kakatkat na og lube. Na lang kignaw. Murag naong sa negro. Oh my God. Ano siya? Sila tulo ka buok. Pasuna man. Pasana na mo diri. Mani among mangga dako kayo. Na si Gigi, cute kayo among kandi pero lang kignaw. Ma Ato sila sa saging. So akong lola na, gwapa kay kong lola. Gibidyoan ako siya, gwapa jud kay siya. Mani among balay guys. Aw si Gigi ra ari sikat. Si Gigi ari sa pika, si Katkat diri sa manggahan. So, si Lola. O si Lola. Gitudlan siya ni Tita. Nalebag na si Katkat. Atin ko ano to si Katkat. Dagan kay mig humay. Or mais di ay. Nalibog na pud ko, guys. Nalibog na pud ko. Nalibog na jud ko, guys. So, man among maest. Na akong lola, gulungag na. Gulungag na akong lola. Pero na pa natin mag-asin. Kog kog kuno to sa imong kanding. Uy, ta.